Ann Curtis, dili pa ready magminyo. Ang hinungdan sa showbiz chika ni Miley Sereneo. It's Showtime host Ann Curtis ni Butyag nga dili pa siya ready nga mo-settle down kauban ng iyang boyfriend nga si Erwan Yusuf. Matod ni Ann nga nag-enjoy pa sila sa mga butang nga ilang mabuhat bisan nga dili pa sila engaged. Dinasab daw uso sa mga kababayen karon nga busy sa ilang mga career. Moabot ra sab daw ang panahon nga magminyo na sila in God's right time. Dugang ni Ann nga ang main focus lang usa niya karon mao ang iyang trabaho sa showbiz industry. Sa pagkakaron, si Ann ug Erwan busy pa sa ilang mobile game company, ang Celeb Incorporated, daan gihimo ang bagong interactive game ni Ann nga Andaling. Hands-on sa daw sila ni Erwan ug ubang mga close friends niya, sama nila Isabel Daza ug Kim Atienza sa maong game application service. Gawas sa busy si Ann sa ilang business, gitakdang mag-release pa sad si Ann sa iyang self-produced album. Kini si Miley Sereneo alang sa Showbiz Chika.